Hello mga bata! Himuon karon ang pag-answer sa summative test sa Math Quarter 2, Module 3 and 4. And then, so nakabalo ko, ang daghan mong nahibawan tungod sa mga niaging mga simana nga modules inyo kini nakatunan. Okay, andam na ba mga bata? Okay, basaha ang mga mosunod. Pilia ang letra sa hustong tubag ug ipakita ang solusyon niini. Number 1. Unsa ang product sa 2 times 20 equals? Okay, unsa ang product sa 2 times 20? A, B, C, and D. Okay, so number 2. Si Mr. Adam adunay 30 ka estudyante sa iyang klase. Kada estudyante adunay 5 ka lapis. Pila man tanan ka lapis sa klase ni Mr. Adam. Si Mr. Adam adunay 30 ka estudyante sa iyang klase. Kada estudyante adunay 5 ka lapis. Pila man tanan ka lapis sa klase ni Mr. Adam. Unsa man ang mathematical operation ang gamiton sa pagsulbad sa problema? A, B, C, and D. Number 3. Sa equation nga 2 times blank equals 10, unsa ang nawalang numero? A, B, C, and D. Number 4. Pangita ang product sa 118 of 5. Pangita ang product sa 118 of 5. A, B, C, and D. Okay, number 5. Pangitaa ang factors nga kung i-multiply muhatag sa bana-bana nga product nga 80. Pangitaa ang factors nga kung i-multiply muhatag sa bana-bana nga product nga 80. A, B, C, and D. Number 6. Pangitaa ang factors nga kung i-multiply muhatag sa bana-bana nga product nga 240. Pangitaa ang factors nga kung i-multiply muhatag sa bana-bana nga product nga 240. A, B, C, and D. Number 7. Nagtanong og tulo ka linya kita si LV. Sa matag linya, adunay 17 kasampagita. Pila tanan kasampagita iyang natanong. Nagtanong 3 ka linya sa sampagita si LV. Sa matag linya, adunay 17 kasampagita. Pila tanan kasampagita iyang natanong. A, B, C, and D. Number 8. Sulbara ang factors nga 22 times 3 nga dili mo gamit og papel ug lapis sa pagkwinta. Unsa ang saktong tubag? Sulbara ang factors nga 22 times 3 nga dili mo gamit og papel ug lapis sa pagkwinta. Unsa ang saktong tubag? A, B, C, and D. Number 9. Kung ang matag bakat sa atis na kantidad og PHP 120, pila man ang kitaon ni Nong Heidi sa 25 ka bakat sa atis. Kung ang matag bakat sa atis na kantidad og PHP 120, pila man ang kitaon ni Nong Haydin sa 25 ka bakat sa atis. A, B, C, and D. Number 10.
Makabasa si Adori og 30 ka pahina sa iyang paboritong libro sa usa ka adlaw. Kung magbasa siya sa 12 ka adlaw, pila tanan ka pahina ang iyang mabasa. Kung makabasa si Adori og 30 ka pahina sa iyang paboritong libro sa usa ka adlaw, kung magbasa siya sa 12 ka adlaw, pila tanan ka pahina ang iyang mabasa. A, B, C, and D. Kung 63 ang product, unsa ang mga posibleng factors? Kung 63 ang product, unsa ang mga posibleng factors? A, B, C, and D. 12. Kung 24 ang usa ka akong factors ug ang product kay 360, unsa ang usa ka factors? Kung 24 ang usa sa akong factors ug ang product kay 360, unsa ang usa ka factor? A, B, C, and D. Number 13. Ipalit og 6 ka pinya si Orden nga tag PHP20 ang buok. Pila may masukli sa iyang PHP 150 pesos. Unsa ang pangutana sa word problem? Nipalit og 6 ka pinya si Orden nga tag PHP20 ang buok. Pila may masukli sa iyang PHP 150. Unsa ang pangutana sa word problem? A, B, C, and D. 14. Unsa nga mathematical operations ang gamiton sa pagsulbad sa word problem? Unsa ang mathematical operations ang gamiton sa pagsulbad sa word problem? A, B, C, and D. Unsa man ang saktong tubag sa word problem? Unsa man ang saktong tubag sa word problem? A, B, C, and D. 16. Kung 45 ang product, unsa ang mga posibleng factors? Kung 45 ang product, unsa ang mga posibleng factors? A, B, C, and D. Tanaw na ito mga bata kung insakto ba ang inyong tubag. Kabalo ko, daghan mo tubag kay nakamauna mo kay mo ni atong gi-ansiran sa mga niaging mga modules. Okay. Basaha ang musunod. Lingini ang letra sa imong tubag. Tagaan og 1 point kung husto ang letra nga gitubag ug laing 5 points kung mapakita ang solusyon maagi sa pagkuha sa tubag. Okay, number 1. Unsa ang product sa 2 times 20? Okay, ang saktong tubag, letter B, 40. Okay, tanaw na to ang giunsa pagtubag mga bata. Isulat si 20 times 2. Okay, diha. Okay, mo na 2 times 0. Ang answer is 0. Okay, 2 times 2 equals, isulat si 4. Okay, tama o dili? So, nahimong 40. So, mauna, isaktong tubag. Okay, so mga bata, kabalo ko, nakakatuna ka mo kay mo ani atong giansiran sa mga niaging mga modules. Arita sa number 2. Si Mr. Adam adunay 30 ka estudyante sa iyang klase. Kada estudyante adunay 5 ka lapis. Pila man tanan ka lapis sa klase ni Mr. Adam. Okay, ang pangutana, unsa man ang mathematical operation ang gamiton sa pagsulbad sa problema?
Okay, sa tubag mga bata. A. Addition, B. Subtraction, C. Multiplication, D. Division. Ang saktong tubag? C. Multiplication. Okay, kay 30 times 5. Okay. Unay, isaktong tubag sa number 2. Number 3. Sa equation nga 2 times blank equals 10. Unsa ang nawalang numero? So, ang answer, letter B. So, 2 times 5 equals 10. So, number 4. Pangita ang product sa 118 o 5. So, pakita ito ang solution mga bata. Isulat si 118 times 5. Okay, so, na to ang ones place. 5 times 8 equals 40. So, isa kasi 4. Isulat si 0 sa ones place. Isa kasi 4. Okay. Sunod ang tens place. Sunod, 5 times 1. So, 5 times 1 equals 5. I-plus na to si 4 na himong 9. And then, 5 times 1 again. So, nahimo 5 pa rin. So, ang tamang answer is letter B. So, 590. Arita sa number 5. Pangita ang factors nga kung i-multiply, muhatag sa bana-bana nga product nga 80. So, ang isaktong tubag, letter B. Ngano nga letter B? Kay 9 times 9 equals 81. So, mubana-bana na siya og 80. Okay, arita sa number 6. Pangitaa ang factors nga kung i-multiply muhatag sa bana-bana nga product nga 230. So, atong ipakita ang solusyon mga bata. So, letter B ang answer. 9 times 26. Ang answer ko no is 9 times 26 mo bana-bana og 30. So, atong kanawon mga bata kung eksakto ba ang tubag sa letter B. So, isulat si 26 times 9. So, 26 times 9. Okay. Unahan na to ang ones place. 9 times 6. Ang eksaktong tubag ay 54. Bring down si 4. Ari ibutang sa ones place ang 5. Isa ka sa tens place. Ibabaw sa 2. Sunod. 9 times 2 equals 18 plus 5 equals 23. So, eksakto mga bata, 234. Insakto ang atong tubag, mubana-bana og 230. So, insakto ang letter B. Arita sa number 7. Nagtanom og 4 ka linya sa sampagita si LV. Sa matag linya adunay 17 ka sampagita. Pilitanan ka sampagita iyang natanong. Sunod, number 8. Sulbara ang factors nga 22 times 3. Nga dili mo gamit og papel ug lapis sa pagpinta unsa ang saktong tubag. Number 9. Kung ang matag bakat sa atis nagkantidad og PHP 20. Pila man ang kitaon ninong Haydin sa 35 kabakat sa atis. Okay, balik ko na to ang number 7. Kung sa eksaktong tubag, letter B. So, 17 times 4 equals 68. So, number 8. So, sa eksaktong tubag, letter C. 22 times 3 equals 66. Number 9. Kung ang matag bakat sa atis na kantidad o PHP 120, pila man ang kitaon ninong Haydin sa 35 kabakat sa atis. So, insay himuon na mga bata. Atong i-multiply. 35 times 120 or 120 times 35. Sa insaktong tubag, letter D. So, 4,500 pesos. Arit pa sa number 10.
Nagbasa si Adori og 40 ka pahina sa iyang paboritong libro sa usa ka adlaw. Kung magbasa siya sa 13 ka adlaw, pila tanan ka pahina ang iyang mabasa? So, sa himuon mga bata, i-multiply. Ari sa tasa number 11, kung 63 ang product, unsa ang mga posibleng factors? O number 12, kung 25 ang usa sa akong factors ug ang product kay 275. Unsa ang usa nga factor? So, balik ko na to ang number 10. So, sa saktong tubag sa number 10, letter A. So, 40 times 13 equals 520. So, number 11. Okay. Kung 63 ang product, unsa ang mahimong posibleng factor? Letter B. 7 times 9 equals 63. Number 12. Kung 25 ang usa sa akong factors ug ang product kay 275. Unsa ang usa nga factor? Letter C. So, 11 times 25 equals 275. Number 13, nipalit og 6 ka pinya si Orden nga tag PHP 20 ang buok. Pila may masukli sa iyang PHP 150? Unsa ang pangutana sa word problem? Number 14. Unsa ang mathematical operation ang gamiton sa pagsulbad sa word problem? Okay, so balik mo na to ang 13. Unsa ang tubag? Letter A. So, ang pangutana, ang sukli sa PHP 150. Unsa ang pangutana sa word problem? Ang sukli sa PHP 150. Number 14. Unsa ang mathematical operation ang gamiton sa pagsulbad sa word problem? Letter D. Multiplication o subtraction. Okay. Number 15. Unsa man ang saktong tubag sa word problem? Number 16. Kung 45 ang product, unsa ang mga posibleng factors? Balik ko na to ang 15. Unsa ang saktong tubag? Letter B. 30. Number 16. Ang answer is letter B. Okay. So, mga bata, sa baloko, daghan mo na imong isaktong tubag. So, dinhi na ito masukod kung daghan ba mo nakatunan sa mga modules nga ana nga week, mga bata. Okay. Mga bata, daghang salamat sa pagtanaw. Ayaw kalimot i-subscribe si teacher, like, comments, share, and click the bell icon na all para update mo sa video ni teacher sa maabot pang mga video ni teacher. Daghang salamat! Ayaw kalimot i-subscribe si teacher. Bye-bye!